Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nagpahimang no si House Deputy Speaker Ronnie Puno sa posible nga demolition job batok ang former Speaker ug Leyte 1st District Representative Martin Romualdez ilabina samtang mag-atubang ang kongresista sa Independent Commission for Infrastructure. Gingon ni Puno nga dili patas ug dili angay ang timing sa bag-ong mga aligasyon sa korupsyon nga gipagawas batok sa former Speaker. Matod ni Puno, sayop og nakapadol ang mga report nga nagkonekta sa mga farm to market road project sa Leyte sa aligasyon sa overpricing ug pag-abuso sa pondo. Gipunding niya nga gipahibalo na sa Department of Agriculture nga limpyo ug dili apil sa listahan sa ghost ug substandard projects ang mga proyekto sa Leyte. Gihangyo usab ni Puno ang publiko nga mag-amping batok sa negatibong propaganda ug gipahimangnuan ang media nga kuhaon ang tanang panig sa isyu sa dili pa magmantala. Gidugang pa ni Puno nga adunay pagtudlo sa uban aron makalikay sa responsibilidad ug kinahanglan nga ibase ang balita sa tinuod nga impormasyon ug dili sa opinyon. Kinsa lang mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media page sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtanan.